Hala. Naa rang abuang. Tikoy! Tikoy! Hoy, naa ra man diay ka diri ah, Ginoo ko. Ah. Naunsa man ka, Tikoy? Hoy, kagahapon na ka namo gipangita, Tikoy. Naa ra diay ka diri ah. Naunsa man ni siya, oy? Hoy, Tikoy! Hoy! Tikoy! Hala, sige ra, pitok-pitok ang bayot. Uy, bayot, unsa ka, bayot? Tikoy! Hoy, ako ni ba? Si Panyang, Tikoy! Hoy, Tikoy, tarong pa man ka kagahapon, oy. Pagtarong, Tikoy ba, lahi na gyud ka ba? Hoy, Tikoy, naunsa man ka, bayot? Sa man kabayot. Uy, naghuna-huna ko bayot sa akong ex day nga si Nick Anday, si Kinkin. Uli na dito bayot bis. Oh, Jesus name. Uy, bakla, kagahapon na ka namo gipangita, bayot, kay mag-vlog ta. Gusto ko maghuna-huna bayot bang ako ra isa bayot. Gusto ko. Uy, Ginoo ko, dai way mga tao diri, bakla, makauban nimo mga kanding. Uli dito bayot. Sa mukha ni mo. Uy. Nagkaon na ka ba, ding? Uy, kaunay bayot mamatay, mamatay. Uy, depressed na ka, sis. Sa mukha ni mo uli dito bayot. Tara na, bakla, manguli na ta, bakla. Tara na, kagipangita na ka sa imong pamilya, bayot. Uli lagi. Kaunay dito bayot. Sa mukha ni mo. Kanus-a ka diri ah? Gahapon pa. Uy, Diyos mayo. Bayot, lalaki ra na day. Uli na dito bayot. Ngano man bakla, kanang nakuan man ka, nagkuan man ka ana lalaki, mura man. Ngano mura man ka mabuang ana, bayot, oy. Sa mukha ni mo bayot pangutana bayot. Uy, uli na dito ah. Uy, dili gyud day kay. Pag-vlog ko inyo ha bayot. Day concern may sa imuha, bakla, kay friend ka namo si Tikoy. Uli na dito bayot bis. Sa mukha. Hanggang sa ka diri ah, hanggang sa ka magpabuang-buang, bayot. Day ko bayot bis sa mukha ni. Day tama nang guni-guni, sis, Ginoo ko. Dili man ka ato love, bayot. Balo man ko bayot. Pero ayun na ulit. Ano si maghinuktok ba, ding? Oo, uli ay. Wala may kamo siguro, bakla, ano na sige maghinuktok. Mukha ni bayot uli na dito. Bayot. Tama na yours. Uli na dito guys. Sa mukha oh. Bakla di jud ko muuli, uban jud ka, gipangita ka sa imong amahan. Ay, Ginoo ko di sagday sa. Pasagday sa ko. Pwede na gid pwede pasagdaan ka kay friend man ka namo. Sagday sa ko bayot. Di ka balo ka si asa namin nangita kagahapon sa imo. Gusto ko magkuan bayot. Gusto ko maguna lang ako ra isa. Wala ko lang gusto ko sa amo samo. Sis, tama nang guni-guni kan jik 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 guni kan jik jik, sis. O, di ba? Ulian ka. Hayop ka ha. Tama na ba, ding? Tara na, mag-vlog na ta. Buisit ka. Tara. Tara, oh, ganahan. Bet, sigtiwi. Ay, sigtiwi ang bayot. Sigtiwi ang bayot, Bet. Agoy, ang bayot. Sigtiwi. Mauna. Tara na.